Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang magsunod kanimo Ginoo makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Palihog ko og lingi sa imong tupad ing na sige kag sunod sa Ginoo. Pasabot og ato sa ning himuong negative, ang dili magsunod sa Ginoo ngit-ngit sad og kinabuhi. Nya kun ngit-ngit ang kinabuhi, dili gyud magkasinabtanay. Kay ang tao nga naas kangit-ngit, magkapangka-pangka, mga dapsot, mga samad, magkalapok, pertig yung ilara. Muna gitawag na to miserable life, miserable, alaot. Munang naingon gyud si Kristo diri, alaot kamong mga Parisiyo, alaot kamong mga magtutudlo sa balaod. Nganuman nagsunod sila sa ilang tawhanon nga kinaiya, dili sa Dios nong Espiritu. Nya unsa may timailhan sa nagsunod sa tawhanong kinaiya? Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, suwat niya ngadto sa taga Galacia, ingon siya, makita kini aw sayon ra kini pag-ila kadtong nagsunod sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagpakapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawasnong pangandoy ug uban pang mga sama niini. Lingiay mong tupad na sad ing na wa ka maapil ana mga buhatang, di ka masinahon, wa mo magkabahin-bahin, wa mo magsigig bingkil-bingkil, away-away, na way palahubog diha, wa man maapil diring pagsuyop. Wa pating ni mauso sa una kaning suyop, ana no, kaning pangabit, ana, pag same-sex union, kay mao man na part man na sa pagkalaway day, no, pagkalaway na aday na diya. Nganong miserable mga atong kinabuhi kung kining mga butanga atong sundon tungod kay pulos gini para sa lawas, gitawag na tog lawas nung katagbawan. Musod na gay nang atong pangandoy sa lawas nung katagbawan, maggubat na kita kay lain-lain man tag pangandoy. Pero matod pa diri ang Espiritu sa Dios, matod pang San Pablo, ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, maminatudon, pagkamapaubsanon, o pagkamapugnanon sa kaugalingon. Pastilan og mao ni puy-an sa asawa ug bana, gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, matinud-anon kanunay, nya magpugong sa kaugalingon o nya mapaubsanon. Sa inyong paminaw sa may tabos pamilya, ha? Di lang malinawon, balaan pagyod, muuswag pagyod. Unya kung mao ni puy-an dinis parokya,
ang pari di na magyaw-yaw. Pero mangoreksyon lang yapon sa period o kama. Ang pari dili na magsigi og patuyang sa kaugalingon. Ana, hasta sang mga parisyoner kusog na sad kayong mupaambit sa ilang grasya. No? Dili na sad mga hakog, dili na magpatuyang sa kaugalingon. Ang uban mo simba lang kung nanay sakit. Nga di pag yun muhug sa kolekta. Mangayo pag yun og donasyon. So, doble mo sa atong pildi ani. Nga naman, kanindot di ay kung magsunod ta sa sugo sa Ginoo. Mabita nang ako lang tingin na sigyag balik-balik kay hastang ako mga igagaw, ako mga higala o kamong mga daghan-daghan na yun. Kaning mga scammer, rabi lagi ni sikat kaya ni si Rosemary. Karon na ko yung mga text na dawat, pader, kuan na pader, i-aware ng imong mga kuan kay grabe na gini mga scammers. So unsaon man nato, nagsunod magoni sila sa yawanon nga mga kinaiya. Nya kining yawanon kinaiya mangilad gid ni, di gini matinud-anon. Nya aron dili mo mailad, giingna na tamudaan gyud, sige lang gyud kog remind ani, sunda gining ato mga official nga informasyon. Asa man na ninyo makita ng atong official information, anha din sa atong online mass panahon sa kanang whole mass gid ba, kita gani mo og platform nga ang gibutang pulos ra gyud mga kanang shortcut sa akong humili, kanang reels, kanang sana TikTok style, dili gyud ba whole mass kana, dili na akong channel, dili na nato official channel. Basta igtan-aw ninyo sa Facebook o sa YouTube nga wa siya'y whole mass na post of klaro na nga dili ako, pero dili gid na sa uban mo post og whole mass. Unsaon man pag ila nga ato jud ni siyang official YouTube channel, Padre Siano Ubod ang atongan, pero ila raman sa nang sundon kay kanis Rosemary ang iyang gibutang kay FRV Siano Ubod, mo na iyang gibutang rong bag-os Facebook. Kay sa una Father Siano Ubod man to, karon gi FRV. Hinaot unta Rosemary og imo man ang alias, di na ka magsunod sa yawanon nga kinaiya. Huno nga ang pagpangilad sa mga taong manggihatagon. Dako kay nagtulubago ni mos Ginoo. Hinoon kung wadyo ka mahadlok og silot, imo sad na. Pero kita sad nga magamping sa tagitawag og exercise og prudence. Unsa may prudence nato? Sunda gyud ang atong information dinhi. Sa online mass nato, panahon igkanta sa offertory song o sa final song, makita ninyo ang atong official information, account number, contact persons, contact numbers. Kana lang gitanawa. Nya kung medyo nagduda pa gyud mo, tawagi. Kontakan ning mga tao nga atong contact persons. Ana ha? Nya kining atong Padre Siano Ubod nga YouTube channel, naana ni ron siya ay mga 205,000 ka subscribers. Kana inyong tan-awon daan. Nya dayon ang ato sang official nga Facebook page, dili nang Siano or Padre Siano, kung dili San Vicente Ferrer Paris Liloan. So mo exercise kita og prudence. Salamat ninyo mga donors, pero pag-amping in town na pag ginitawag dinhi, nitawag na gid siya ba, nag-istorya nami by phone, giingon man hinoong ko, Pader,
unsa ganito'y imong account number, pwede nimo i-recite. Nako ngano man, siya basig AI ning akong kaistorya. Ang ako nagyong tingog iyang nabati, di pagin siya mutuo. May sa dinoon tong iyang gibuhat. Pero mura sa kong nalain ako, kita naman yung nag-istorya, di pa dyo kayo sa, manigana lang yung kupadir. Nako pila dyo ka ni kamilyon iyang ihatag, no? Pero nindot ang iyang gibuhat. Ingon ani na karon ang kalibutan mga igsoon, pero dili sa takalikay, kay naa naman kita nasod sa gitawag og cyber world. Ang ato ro mga transactions, kwarta, mga kanang items nga atong pamaliton, daghan na kayo nga naa diha iagi sa internet, mga information. Hasta karon ang atong mga politicians naa na gyud sila ni butang og daghan kayong mga investment diha sa social media. Kaya nga to ro mga mainstream media, hawa naman, nalukapan naman, di naman kayo mo ay ginatanaw sa mga tao, kay awahi naman sa dangila, kay ang katong pamaagis una, di naman. Mao nang nidaghan sa doon ang mga tawag ko na to, mga trolls or mga dili tinuod nga mga information. Una kinahanglan kita ron guided by the Holy Spirit. Kay kung guided lang ta sa atong tawhanon na kinaiya, mailad kita. O sa ato sang pag-ila sa tao nga matinud-anon, ato sang tan-aw ng ilang binuhatan. Labi na gid karon sa atong pagpili nining ato mga pilionon sa eleksyon, tan-awa kuno og guided ba sila sa Holy Spirit or guided ba lang sila sa evil spirit. Yaon sa toy evil spirit, tan-awa lang ni, di ba sila palaaway, dili ba sila hakog, dili ba sila malawayon, dili ba sila madinumtanon, wa ba sila magbingkil-bingkil, wa ba sila magkabahin-bahin, dili ba sila kanini ang mga mapatuyangon sa lawas ng pangandoy. In short, dili ba sila bisyoso, maampuon ba sila, kusog ba silang mupasaylo, mapaubsanon ba sila kung manabi o mubuhat niya. Ang ilang binuhatan naghatag bagkalinaw, kauswagan o kalipay sa ilang isig katao. Pero para las ilang kaugalingon, porte na nilang mga datua, porte na nilang mga ka-powerful, para rin silang kaugalingon, din alang tamubutar ana nila. Nga naman, way pagmahal sa mga kabus o mga kanibitang gitawag na to, nagantos sa katilingban. Munang niingon si Jesus diri, nagsigi mog tuman-tuman sa balaod, maghatag pa mog sana 10% sa inyong mga income sa mga lamas o uban pa, pero inyong gisalikway ang hostisya. Sa tinuwa diri, ang hostisya o ang gugma sa Dios. Hostisya. Unsa man ang hostisya? Lingay mong tupad. Inak. Kasabot ka ng hostisya. Unsa man ang hostisya? Kaangayan. Unsa man ang kaangayan? Dili kaangayan. Kaangayan. Unsa man ang kaangayan? Nga ang matag tao angay-angay tas grasya sa kalibutan. Nga way tao nga way gikaon, nya doon na say tao nga nagsigig labay sa pagkaon. Way tao nga nagpuyog balay nga way atop, samtang ang uban tao daghan kaing balay nga nindot pero way taong gapuyo. Dili na ni hostisya. Tanaw na to ang ato mga politicians, apil na sa aming mga pari, tanawa, dili ba mi wa ba mi magsigig himog daghan kaing balay?
Naitaho nga naghuot sa gamay kayong sakyanan nga tricycle, galisod nagdagan tungod sa kadaghan, samtang naasay pipila na to ka mga tao nga ga ladlad ang ilang sakyanan sa ilang parking area, pero jutay ra kay silang gapuyo. No? Inhustisya na. Ang nagbuhat ani nato nga mga leaders, labi na gyud mga politicians, dili nato butaran. Lagi, inhustisya man na ang ilang gibuhat. Bisan pag mga batid, kaya na sila sa balaod, may kaya na silang musubay balaod, matod pang Kristo lagi, tanan yung gibutang sa balaod, nga 10%, ihatag yun, pero wa mag-practice og hustisya. O kana sa mga tao nga way pagmahal sa Ginoo, kana bang magsigig promote anang mga buhat nga yawanon, mga kalibutanon, careful sa taana. Kay kung magsigi sa tagpalambo sa tong kinabuhi niya, wa tay Ginoo, abot yung panahon, mahugno ra gyapon ta. Kay ang Ginoo mao may atong guide, mo nang niingon kita sa atong salmo, ang magsunod kanimo Ginoo, makabaton gyud sa kahayag sa kinabuhi. Kanang wa magsunod sa Ginoo nga mga politicians o mga leaders, i-condemn na nato, di tamo suportaan na nila. No? Sige, lingay imong tupad, nakinsay imong butaran. Ayaw lang, ay lagi sulti kay personal na nato.